Day. Nindot kay nga ko ang gi-order nga plato day. Ano man? Sa online. So, Naisuwat nga mighty day. Mao biyan ako favorite ka nang naajoy kuan mighty. Ligo na. Ligon lagi kay na lagi bisag idukdok pa na sa udi gina mabuak. Oh, hita mo kog ligo na. Di ko ana malburo. Dili ka ganahan ana nag wa ta ihatod to diri ron sa Ganahan mo ko ta orderan. ligon gud di ko mag-away mo gud mi sa kumbana kaya Na ang mighty ligon kayo na sa ambot og imo to ilaparo sa mong bana day mawingig jud imong bana. Ni-order pa lang ka. Barato ra kaayo lagi. Hita gud. Maugani akong giingon kay nimo. Pila may order na mo? Kuan half dozen akong gi-order. Lagi nindot na, kayo una kita ko pag live niya ba ulan ninduto mighty. Mao na gyud akong favorite biya gyud nga One dozen lang dato nimo. sakto ra na Ma'am! Ay ana. Excuse me, ma'am. Ay sir. Ma'am Chris, Oh, ako to sir. Ay, Dala dyan yung akong order, ma'am. Half Wala, dozen, sir. ma'am. Oh, salamat kay sir ha. Wala problema, ma'am. Sige sir. Nya, manam ko bayad mo sa Gcash. Oh, sir. Gcash naman to, ma'am. Sige sir. Tanawa sa ma'am, bisig makauyon ka ba? Nakauyon ko sir. Okay na nako sir. Sige, sige. Aray sa ma'am. Salamat mo, ma'am. Sige Sige, sir. ma'am. Awa day, giingnan ti ka day. Tanawon dayon ini kay mga mighty awa. Awa oh. Mighty. Mighty Swabe. Nindot kayo oh. Hita gud mo gud. Mga mighty. Pilam ni kabuok. 1, 2. Ano unong naman na nga updasing man imong gi. What? Kuan dapat dili na onday. Gi-scam siguro ko ani. Ingon bitaw tong kuan tan-awaw. Okay na kuan ni. Di ka nakakita kang gugo sa mighty good. Tan-awa na kuwang mo na oh. Dali dagan na. Dali ka tupat ito sa ulo. Gi ko ay dali. Thank you, good guys. Sir. Nya na sir. Uy, ma. Di maog scam man kunin mo sir. Wala, mamoy. Sige, Unsa gay wala ni order ko nimo ni anak ko half dozen ang ako nya nga naman ning unom ra man ka buok. No, wala mo ka resulti sa uno mo na updasing may ang gikuan. Ma'am, man half dozen, ma'am. Unom. Dili gid sir. Dili gid na mao ang half dozen gyud. Nganong unom ra man ka buok ni ana unta ka 6 pieces. Unsa ka man? Una-una ako no. Half dozen 6 pieces. Pareha ba? Kuan, mamoy. Mao man gina. Basta gani half dozen, ma'am. Unom ra gina siya. Ay, lagi kuwangan lagi na. Sir, dili gid ang updasing. Half dozen akong gingon jud nimo bing. Nganong unom ra man yang gihatag. Di gina maayo imuha sir. Mangiska man ka. Wala, mamoy. Di ba, ma'am? Ang usa ka dosina, ma'am, 12. So, half dozen sa 12, unom. Pila man dayon yung half dozen day, ma'am? Ano wala man ka na istorya nga unom day dapat ingon mag 6 pieces. Ni ana unta ka. Ma'am, ang half dozen ma'am ha, unom ni kabuok. Ni ana unta ka di ka moingon nga. Hoy, kinsa may mukuan ani? O di ay half dozen diri. Musulti unta ka tinuod sir, dili ka mag-ingon ana pang-scam na imuha sir. Musulti gud unta ka dapat. Dili, ma'am. Oy, sakto man sa akong giingon, ma'am. Ang 6 pieces og half dozen, ma'am, pareha gina siya. Unsa ginakasakto ana nga pag live ba nimo ni ana ba ka nga na ako'y 1 dozen diri, na ako'y half dozen diri. O 1 dozen mo gingon. Wala nisulti day ka nga ang 1 dozen 12 ka buok niya yang half unom wala man kaniingon. May tarong mo kag sulti aron dili mi matinga nganong maoron na imong gidadi. Wala lang to imong bayad uy. Oo. Dili na ko mudayon na nagpalit si Roy. Sige, ma'am, pila day kabuok ang inyong half dozen dire. Basta kay ni ana ka nga half dozen nagtuo ko 8 na kabuok or napo ng half dozen. Sige, ma'am, ako lang iulay yung bayad ay kay. Oy, ba i-order to sir ha? Send na ako balik sa Send Gcash. karon dayon sir kay basig ma-scam na sad kunin mo. Ang gisend na sila kunin mo no kay sila to Ako gadag cellphone One dire tira nako, ba dyan to akong gisend ako lang mo? isin, ma'am. Ako lagi isin, ha? Para dili ta problema, dili na ko magiglalis. Sir, ka sir basta dili ko nimo ulian sir kay ngano na shock jud ning duang dambing nganong ang half dozen 6 ra ka buok. Dapat imo untang kuan nga ang half dozen unom ha, unom ka buok nya ang 1 dozen 12 day ka buok mo ana unta ka para dili mi matinga. Isend og siguro sir ha. Sige, ma'am, pasensya kay ma'am, ha? Sige pananak, panguli to, panguli mo to balay nak, panguli. Saan tawa ni maor ng kartiyo aning tao dire. Sila may half dozen yan. Napo kabuok yung half dozen.